aron maandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsoon nga nakalapas ako yamo, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pabuhat sa angay mga buhat. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ang uban Santa Maria maulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhi. Magampo kita, O Diyos nga, kung wala ikaw, wala kami mahimo, kabagi kami sa pagtuman sa iyong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa mga buhat ug tinguha, kini among gibangayo pinagi sa among ginusuganto, Diyos Santo sa kahanto. Kinudlo ikan sa ikaduhang basahon sa mga kronikas. Human namatay si Huyada, ang mga kadaguan sa Huda miadto miyugbo sa hari. Ug itagad sila sa hari. Unya gisalingway nila ang templo sa Ginoo. Ang Dios sa iyang katigulangan ug nagsimba sila sa Ginoo. Wala kamo muuswa. Gisalikway kamo niya kay gisalikway maninyo ang Ginoo. Apan naghiusa sila batok kaniya. Ug sa sugo sa hari, ibato nila siya dito sa awanan sa templo. Nalimot si Hari Joas sa kaluoy na ipakita kaniya ni Huyada, amahan ni Zacarias. Ug ipapatay niya si Zacarias. Sa dayon ng kamatay ni Zacarias, mingon siya, ang Ginoo mao'y manimalus kanina. Sa pagkatapos sa tuig, ang kasundaluhan sa Syria misulong kang Joas. Miabot sila sa Huda ug sa Jerusalem, ug ipamatay nila ang tanang kadaguan ug ipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod jutay ra ang kasundaluhan sa Syria, nga misulong gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda, bisag daghan sila kaayo kay gitaligdan man nila ang Ginoo. Ang Diyos ilang katigulangan. Busa, pinagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Joas. Sa pagbiya nila kaniya, ibiyaan nila siya nga may grabing mga sama. Ug gibudhian siya sa iyang mga sulugoon. Tungod sa kamatayon sa anak ni Huyada na pari. Ug ipatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa, namatay siya ug gilubong nila dito sa siyudad ni David. Wala niya sa ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo.
Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ko kang dagad akong sulugoon. Sa kahampuran libunon ko ang imong kaliwat o pabarugon ko, ang imong trono latas sa hangtod sa